Madyong buntag mga kaigsuunan natakaroon diri sa Danau Park, Masin City. Atong makita ang atong mga kauban nga empleyado sa Dakbayan sa Masin sa pagpangulo sa atong City Mayor National Nico Verano Mercado o ang inisyatibo sa atong former secretary sa DPWH o former congressman sa atong probinsya sa Leyte, Attorney Roger G. Mercado. Then ang atong mga empleyado sa city, namunit sila og mga tanom aron ilang ikatanom sa atong park sa Danau atong syudad sa Pasig. Adunay matag usa nagdala og tulo ka mga seedling, ang uban tag 5, ang uban tag 10. Then ilang ibutang sa adunay bangag dito sa unahan. Then baktas aron tultulon ang mga lungag nga pagabutangan sa ilang ibitbit nga mga tanom. Nga kini pag-abot sa panahon nga makahatag ta og dugang pa nga daghang mga kahoy sa atong syudad sa Masin. Usa ni gitan-aw sa atong mayor Nico Verano Mercado ang atong pag-adyunay nga malambuon o kini waswagon o gano'n na natay igo ug sapat nga nagsunod kita sa malaod sa nasod nga matag-usa sa tuig nga kinahanglan nga adunay matanom sa asa manapita sa lugar nga ikatamnan. Pwede na to ni itanom sa mga kabukiran at po na itanom sa atong mga daplins sa kadalanan. Pag-abot sa panahon nga kini mulambo o kini sa pagkahatag o dugang ba kakaprisko sa hangin. O karon mga kaigsunan nata sa may hantag na itong syudad sa Masin. Nindot ang view, pwede mo hari na para tanawin nato.